Hey, sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Deliver mo yan yung washing machine. Imo may pangalan, ma'am. I-deliver na mo diri, ma'am. Delivery na mo yan eh. Kinsan gikan? Grace Alipin na po yung nakabutang dito, ma'am. Naikuan diri, ma'am. Gibayaran ng 8,000. Tapos 5,000 ang balance. Kinsa may driver to ba? Tanawon na ko kinsa may nagbayad. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ayun, may buntag. Na may kailangan Grace Alipin, ma'am? Ay, may buntag, ma'am. Gikan mi sa Imco Digos. Mag-deliver mo yan yung washing machine. Imo may pangalan, ma'am. I-deliver na mo diri, ma'am. Delivery na mo yan eh. Grace Alipin na po yung nakabutang dito, ma'am. Sa delivery slip na mo. Kinsa naka-deliver na? Dito po sa Imco, ma'am. Delivery na mo kuni, ma'am. Naikuan diri, ma'am. Gibayaran ng 8,000. Tapos 5,000 ang balance. Kinsa may driver to ba? Tanawon na ko kinsa may nagbayad. Oh, nandito, ma'am. Tanaw to kay mo yung nakabutang ko sa delivery slip. Kasi tanaw na to, ma'am. Kay mo nga magyud pangalan, ma'am. 5,000 rang wala na kayo. May balance niya. Bayaran nimo karon. Kay diri man daw paghatod. COD. 5,000 ke. Oy, pabayad na ko 5 melo sa bayaran. Wala ka. Oy, nag-contact si mo ha? Kasi pangregalo ni si ma'am. Oh. Grabe po regalo nga bayron ka 5,000. Kasi tanong sana to, ma'am. Sa buhay kayong pamilya ko, di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Okay! Gidumog na ang nagtatag. Ginala mo jacket. Ibog na kayo. Sister's love. Halika, ma'am. Ma'am, ayong buntag o happy 50th birthday. Ugnaw kayong lugar na nag-jacket ko sa gusto na. Sa Tugnawa. Ulo man sa nanguluhang. Nakus ka din. Magpaila-ila dahil ma'am ako si MM and si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So naami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo naman guro kag kinsa no. Asa na to? Kinsa man. Akong ano ra? Gadget ka ha? Iba si admirer ni mo diri sa katatagan. Bakit nagbana na mamay? Basi di ay naay sikreto ni mo nga kuan. Nagpahipi-hipi. Admirer po. Kinakas ka na akong manghon. Pero dagang bata dira. Salamat day! Nasa yung mensahe mga kalutan ko basahon. Kantahan ka na mong happy birthday. Oh, katata! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So na yung mensahe ma'am. So basahon ako ha. Anak siya. Happy birthday te. Salamat sa tanan-tanan nga suporta sa ako. Sukat pa sa una, hantod karon. Og salamat sa imuhang giya nako og sa ako ang mga Sure ka day? Iyan. Og wish nako na daghan pang birthday na mo abot kanimo. Ala pa po tag 100 ha. O padayon sa imuhang pagkabuutan na asawa, Butan yun. inahan o pagkamagulang namo. Dili na ko tas-on, basig mo hila ka. Unta, nalipay ka ani akong pa-surpresa. Love, Elsie. Salamat day. Dili, additional message po. Ay wala na kay gilak ni. Mas may na personal. Paano ni mo masaman? Sir, Birthday wish, sir. birthday wish nimo kay ma'am. Amo na yung magampo na may lawas ni.
Salamat. Maura, maura? Ora? Kita maganda nga madato pa ta. Unya kay short naman kay mong message, walay birthday kiss dira. Ay, dapat na Dapat na, sir. Naa dapat. Oh, na dapat. Pang gift lang karon. Allah. Hadlok sister, makitaan ba? Wah. Ikaw ma'am, sa mga mensahe nimo sa imong sister, sa imong pamilya nga nagpa-surprise. Sa akong pamilya o akong kinauskang mangot, salamat. Alay mo tulo naman sa dakong luway. Salamat bitaw dahil sa inyong pagtaanhi at sa inyong pagtahod sa buwa. Mahal na po kamuntanan. Yan. Kanya nag-request man si Ma'am Elsie nga pasayawon daw pag-ulo. Ko ay nalang di ko kamamasa. Picture, Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero ipron. Ang Bigos Flower Shop lang doola,